Giangkon sa mayor sa Dakbayan sa Bugo ug sa lungsod sa Medellin nga kuwang ang ilang mga nadawat nga hinabang aron mahupay ang gibating kagutom ug kauhaw sa ilang mga konstituente. King Perez, Suginlimi. Gipamatudan ining mga bata sa Dakbayan sa Bugo amihan ng Sugbo nga kuwang ang ilang nadawat nga tabang. Mao nga ilang sugato ng mga sakyanan sa kadalanan aron mangayo og hinabang. Nagpabilin sab kining 68 ka mga pamilya sa sports complex sa maong syudad human sila mawagtangi sa ilang mga panimalay. Matod sa mayor nga kuwang kaayo ang relief goods nga ilang nadawat nga gipangapod-apod sa 29 ka mga barangay. Mupagawas lang ang LGU sa ilang calamity fund kun dili na igo ang mga hinabang nga moabot. Kuwang gyud kayo. Mabitaw na nga murag medyo nagmahay Mideris Norte. Kay ang tanang focus ko to aman sa Tacloban, sa Leyte, Ormoc ug sa uban nga ditong Dapita, murag nakalimtan manoon nila ang Northern Cebu. Duha ka paagi ang nakita ni Mayor Martinez aron makabangon og dali ang mga biktima sa bagyo. Una mao ang pagpatuman og food to work program diin mahatagan og pagkaon ng mga manrabaho nga biktima sa bagyo ug sa lokal nga kagamhanan. Ikaduha ang pagpautang og balay sa kantidad nga 30,000 pesos sud sa 15 ka tuig sa mga residente diin ang mga national agencies ang muabaga sa construction materials. Decent house para nga kwan, pero ang nakakuan ani kay ang monthly amortization would not go beyond 200, mga between 150 to 200. Normal na sabang supply sa tubig sa maong Dakbayan human nakahuam og upat ka generator sets aron mapaandar ang ilang water system. Sa lungsod sa Medellin wa pa mahibalik ang ilang supply sa tubig. Mao nga ang mga residente dinhi sa Barangay Kaputatan Sur naglumba og sagubining usa ka water tank. Ma'am, sa kapait ma'am ang kahimtang ma'am nga kuwang tagtubig ma'am. Pait jud kayo kay may kuan importante kayo nga para ilaba itong imnon. Matod ni Mayor Ricky Ramirez nga kuwang pa og 5 ka generator sets aron mapadagan ang ilang water system. But since we are a small town, we didn't have the financial capacity to convert ourselves into a water district, so we let the barangays operate their own water systems. Sama dito sa Bugo City, wa pa miabot ang gisaad nga generator set sa Kapitolyo. With this experience now, I don't know, maybe that genset is loaded into a ship that has to navigate its way around the world before it reaches Medellin. Kuwang sab kuno ang gipadang hinabang kanila sa Kapitolyo. Niadtong Domingo, ilang nadawat ang 50 kasakong relief goods diin 700 ra ka pamilya ang nakapahimos. Gibana-banang kapin sa 2,000 ka mga panimay ang nakahiagom og dakong danyos human sa bagyo mao nga di siya makapasalig kon makapabarog dayon sila. Prioridad sa mayor ang pag-ayo sa mga health centers ug tunghaan sa mahabiling pundo gikan sa calamity fund. I just hope that the national government takes cognizance of the situation here. Because, you know, a super typhoon doesn't happen every year. King Perez, News 5. Sagupon sa mga parokya sa Metro Cebu ang mga parokya sa Northern Cebu nga naapektuhan sa bagyo. Ang programa paluyuhan sa charity organization sa simbahang Katoliko. Ryan Sorote, Suginlimi. Ipang-adapt sa 28 ka mga simbahan sa Metro Cebu ang 22 ka mga parokya sa aminang bahin sa Lalwigan sa Subo nga naapektuhan sa bagyo. Ang Adapt a Parish program sa Archdiocese subay sa secular letter ni si Archbishop Jose Palma niadtong Nobyembre 11. Sending a way of telling, you know, you are not left out. Please know that we are here. We thank the Lord we are not yet, but our hearts, you know, bleed for you and, you know, we will support you. So it will give aid or relief goods to that particular church or community in the far north. Awhag ni Palma sa tanan nga makig-alayon sa ilang tagsa-tagsa ka mga parokya aron sa pagpaabot sa ilang manghinabang. Adunay halapad nga relief operation nga gipahigayon
nga gilangkuban sa mga kalungsuran sa isla sa Bantayan ug Camotes Island. Padayon usab ang assessment sa Archdiocese sa mga kasigbit nga lugar aron sa pagtino sa ilang mga panginahanglan. Way puas usab ang pag-abot sa mga cash donations gikan sa mga parokya, gikan dinhi sa nasod ug sa gawas. Mihatag na usab og hinabang ang Catholic Bishops Conference of the Philippines. As usual, upon the call of the Archbishop, they are sending in the cash donations, in-kind donations to our office in Cebu, Caritas. Ipaagi sa pagtabang sa mga biktima sa bagyo ang launching sa 2016 International Eucharistic Congress karong Nobyembre 24. Giawhag ang tanan nga mosalmot sa pagdaog usa ka dilata o botelya sa tubig isip gamay nga hinabang sa Northern Cebu, Leyte ug Samar. This will become an opportunity for people to give more. Usa ka pontifical mass ang ipahigayon alas 4 sa hapon nga sundan dayon sa prosesyon gikan Fuente Osmeña paingon sa Plaza Subo alang sa benediction. Ryan Sorote, News 5.